Maayong buntag, it's almost 6 months nga naglutaw ang pambot sa dagat and it needs some rest and of course need na pod niyag makeover. So kay naaman tay barahon, naapod tay ilusad aron di matambay ang atong panagat. To make this happen, we need manpower. And if I say manpower, what I really mean is need nato ang tabang sa atong mga silingan. Hinay-hinay nagpangabot ang atong mga silingan ug pwede na nato sugdan ang paglusad. Ingon ani lang di ay ang pagpangayog tabang diri sa pagpalayong sa pambot. Tiyo, magpalayong daw si Papa kadali isang pambot. Ana ra, simple as that. Kaning bayanihan no, mutuod jud ta sa panultihon nga no man is an island. Maunay giingon nga be good to your silingan, bahalag sila dili kay ilahan na ng problema. Bahalag pobre basta walay kaaway. Bitaw ay seryoso ra kaayo ta, so balik ta diri. Pag human og lusad adto na pud ta sa pagbara kay naan naman tay space nga sang-atan. Tan-awa og unsa sila kawiling motabang. Ingon ani ning kinabuhi diri sa isla ug gusto mo tabang dili kay motabang dunok. So kaning pagsangat nanginahanglan ni siyag enough og kusgan nga mga tawo kay bugat jud ni siya tinuod. Ano ni Barto? Atras sarap ang sticker. Atras. Pasti dari cutting. Baterai to, baterai. Pa, ni. Oh. Kani nga bayanihan nag-require ni siya og strength, unity, and alertness. So, mautong, offeran lang nimo silag snacks or elimnon sa mga mag-inom, solve na.